Let's do this! Ang third question na to. Ready ba, boy? Ako nang gipang tiksan tong mga wrong spelling per mail. Yan inyong mga edad. Ay, nag-elementary pa inyong mga edad ya, ha? Ang din sa ato university, magtinabangay ta ka para makuan. Hindi lang nato i-tolerate ng mga wrong spelling. Na i-tolerate kung kuan, kung kanang magbarkada lang, text lang ana. Kita maanad sa mga wrong spelling. Sa panahon kung manarbaho na ta unya mag-send ka og special letter pa yun sa imong boss na dito na din ka magkapuliki. Naanad na ta sa mga correct spelling, di ba? Hindi nga kuan be, kaning always gawin na din sa MR University. Dapat ingana ha, be sensitive enough sa atong mga kuan. Hinahinay lang ta ba? Tuntuon lang ta ginagmay. Greetings, Rabiton. 8:28 na mga pamilya. Ito na. Ito na ang MOR University 2.0. 2.0. Mas pinasaya, mas pinakulit. Sagutin lang ang tanong ni Master Poppy. At kung tama ka, May libre ka ng greetings. may libreng request pack. Ang daming matututunan. Mas mapapa-aha ka talaga. MOR University 2.0. 2.0. Ito na ang tanong. Ang pangutana. Unsay mga probinsya ang nalakip anang giingon nila nga Calabarzon? Talking about the Philippines. Kanina ang Luneta, ang eleksyon sa Philippines. Karon probinsya, acronym Calabarzon. What does that mean? Which provinces are that? Provinces consist the acronym Calabarzon. Hello? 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 Okay na, Brad? Okay na. Ayaw paminaw sa imong radyo, dani paminaw sa phone para di ka malibog. Brad, what's your name? Dun eh. Don. Nasa ka, Don? Nan. Uy, silingan. Don, ay bi ako at ngirias makanan, ha? Asa man na ito, kanandi asiban? Wala man, kanan dito, di ko magsaba. Don, unsay answer ninyo Don sa unsay kaning akong question? Don? Na-off man ni Don. Nga ang gi-off man ni Madam. Sir? Hello? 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 Hello, Master Po. Hello, what's your name? Giggles again. Jigaw. Asa gani ka? Fine, Santa Fe, Libona. Santa Fe. Lebona. Ay, bakit ba? Bitaw, unsa may answer sa mga taga Santa Fe di abi? Mga provinces man to ba? Batangas, Libona, Quezon, Lucena City, then Rizal. Is correct! Actually, Calabarzon. Calabarzon. Unsa man abi ka? Unsa man ang ka? Ha? Unsa man ang ka? Cavite. La. Laguna. Ba. Batangas. Rizal and Quezon. Yan. Na. Grabe, perfect. Good ba? Unsay request nimo diha? Kwan, Girls. love moves in mysterious ways. In love ka no? So, In love ka no? Ha? In love ka na?
Yes, syempre sa kuya, of course. Hinailangan sa ready na ka mangwinya, di pa? Depende kung ano sa'yo ko, will di ka. Di ba, kung naman din yun. So kung mamugna na, dito na. Ang motong ka, Master Po. Sige ni siya musturya. Baba, sa safe answer ba? Unsa imong greetings go? Great na ko, tanan, galaw sa family, labahan Golda Kibaribay, kaya paharang mabalos ng balon, yung ganay ay family sa Barangay Santa Fe, tago antong malibad Lindos Kalak family sa crossing, dayon galaw sa Ariano, Tamara, Mendez, Validor, Abales, Lucero, family sa Maybogo, dayon, Bacongues and Gabitano family, dayon, sa kong Papa Edgar, sa kong Mama Jocelyn, sa kong Maison, sila Ate Chani, Marie, Mary Joy, J, Glenn, Sandy, sa kong mga pagumang Condiela, Anthony, Allen, Everson, Jenny, Glenn, Jen, and TB Case, dayon. Sa tanan, Azusanyan, sa Paunach S, Batcho 708, and then Miss Luis, Diba Tausa, and most especially sa kong address na Ititable, family. Then, ay, saba! Iyak lagi din, ay. Grabe gid. Sa mga Edwabi din, og Montejo family sa may Claveria and Razo family din sa tanan ng may taga Santa Fe namin sa MO. Yo. Wala na saluyo sa papel, wala na. Ano pa pil grabe siya. Hala sa mini memorize gid. Hala, grabe. Greeter gyud kay ka nadunggan ta ka sa Pikas station. Sarap niya station boss mo. Ay, dili, oy. Bitaw? Ay, actually, maka-MOR, may ko sana Master Pope, sa kasapon, pag-iko nilang kuan, Baby Jelly. Ba? Nilang Princess Debbie, Manoy Jepoy, o diba? Sa ako sa una, kuan gyud ko kay kanang sa lahi po ko nga station sa una. Sa Master Pope, di ba, kailangan mag-adi-adi. Ganahan mo ko kuan sa una, katong Sandy 101, ganahan ko sa una gyud. Sa mga station, Master Pope. Katubit taong diha dapit sa may Parasat dool sa may Corales. Kanang sa may Corales ba dito na murag hotel diha tapos Parasat ana diha nga corner. Mo ba? Idol ka na ko ng ilang mga DJ sa una. Ngayon? English ba? English kay gusto mo ko magtuntun English. Lisod man. Makaya, I can't really, when you're locking into MOR 91.9, I can't listen to Sandy One. I'm sorry. Yes, I'm so sorry about that, Feeling. Feeling, manghid, di ba? Ay, napaday ko yung trivia para sa imo, gikan sa gikan sa Kaban. Sa ako, kay gikan ni siya sa akong stock knowledge. Okay ra? Ako i-share sa imo. Okay ra, About sa Calabarzon, bitaw dito sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, kana siya. Historically, na mga pre-Hispanic kingdoms. Mga kings, mga dato-dato ba? May nga nagsettle dito nga area known as Calabarzon today. Pero sa una, na mga pre-Hispanic kingdoms atong 900 AD. Dili. Sige kay. Na mga document dito nga nakitaan dito nga katuda siya sa una, it's the Kingdom of Tondo. Keep dito parang Kingdom of Tondo. So hari dito na nga. Bando ganay ka kanta. Pwede po siguro nga murag na nahimo na din siyang modern nga hari ng Tondo. Alam mo, ang katong region diya sa Calabarzon, no? Kaning home of the most important Philippine historical figures kana, which is apil na dito ang atong national hero si Jose Rizal, who was born in I don't know. In Rizal. Letter C. Letter C. Asa siya na born si Rizal? I forgot na, Master Pope. In the childhood of Calamba, Laguna. That's why kumuadto ta dito sa Enchanted Kingdom, makaagita sa Calamba, Laguna. Makita na ka dito, Master Pope? Yes, I've been there. Actually, sulod mi sa ilang balay to ni Rizal atong bata pa siya. Naa dito iyang bed. Naa po dito ang kanang iyang bitang sungka-sungka, iyang
Yang dula-dulaan sa sungka. Napod siya kanang chess kaning murag dako kay nga tugas nga murag ilang gilinyahan og kanang murag naghimo silang chess or checkers or dama baka to. Mo tara kung giuban Master Po. Wala man ka nagtawag sa ako sa MOR. Ano share? Kay kuan na pod puno na pod akong spaceship. Wala sa Istorya naman tag binutbutan di. Ay, Master Po, pahabol, be. Asa man nga habol dani sa side. Papakas greeting. Asa man ka gusto ka mo habol? Ako'y habol sa imo or ikaw habol sa ako? Sige, asa man go. Ano di ako sa akong brother-in-law day Ryan Tago, Jennifer Nobdayan, Emilio Antong Jr. Sige. Ito na. Thank you, bye-bye, God bless. Nag-heart-heart na lagi yung mata, oh. Lumutot na to, pag sure, sige na ibabor. Bye-bye. Kaka-kaka, ha?